Girespondihan sa mga bombero ang sunog nga miulbo sa Building 3 sa Anyos Breeder Poultry Farm sa Purok 1B, Barangay Gumalang, Baguio District, pasado alas 8 kagabii, Mayo Bayente Nueve, 2024. Subay sa report sa mga pulis ug BFP na matikdan na lang sa mga empleyado sa farm ang aso gikan sa service area sa farm ug paspas na mekanit ang kalayo. Usa ka Anthony Malnegro ang nakaangkon og minor injury. Bandang alas 10 na sa gabi gideklara sa BFP ang fire out nga may resulta sa pagkaugdaw sa Building 3. Nakaangkon sabog minor injury ang 3 anyos nga batang babaye sa nahitabong sunog sa kabalayan sa Gutierrez Village, Barangay Lizada, Toril District, Davao City kagahapon sa hapon. Subay sa report sa mga otoridad, nakita na lang sa witness nga adunay aso gikan sa boarding house nga giarkilahan sa usa ka Jennifer Padilla ug miulbo na dayon ang kalayo. Nakaangkon og first degree burn ang anak ni Jennifer nga 3 anyos nga babaye. Bandang alas 2:59 na sa hapon gideklara ang fire out. 195,000 pesos ang gideklarang danyo sa sunog nga gipagawa sa BFP. 15 ka mga pamilya ang apektado sa sunog.